Kini ang third floor sa Agdao Farmers Market. Pinaspasay ang trabaho. Sa disenyo pa lang, daw anaa ka na sa usa ka convention center. Pero function hall kini nga pwedeng maka-accommodate og 2,000 ka mga bisita. Mahingangha ka sa interior design kay pinasahi ang sistema sa paghimo aron ma-soundproof. Luwas ka nga magsakak kanaog sa building kay gisigurong dili dadlog ang hagdanan. Sa second floor sa palengke, giplastar ang mga commercial spaces aron dili magkatibulaag. Sa ground floor sa palengke, dinhina ang mga wet stalls. Stainless ang stall sa isda ug karne aron dili magtaya. Naay kaugalingong gripo sa tubig ug kwentador. Well ventilated kay taas kayo ang roofing ug naasay dagkong ceiling fan. Among the salient features of this project is that doon na siya storage facilities. Kaning floor nato is coated with antimicrobial polyurethane na will pass the kaning sanitation standards, and of course doon na po na siya antibacterial properties. Ibig sabihin, hindi natin kinahanglan tayo mag-sanitize atong lugar, but of course we also need to clean our surroundings. And other than that, doon na ang atong mga stalls, as you can see, stainless steel. State of the art ang pagtukod sa palengke kay naa kini fire alarm system. Sa first floor, adunay 260 ka mga stalls, 176 stalls sa second floor ug 42 stalls sa third floor. Gitauran sab kini og sunbreaker aron dili mabati ang init. Isugdan nato ning proyekto niadtong 2017 ug overall doon na natay na allocate na 740 million for the first three phases. So ang first phase ni mo ang structural ug ang second phase ni mo ang ang completion ang pagbutang sa atong mga stalls. So soon to be implemented po ni third phase nato for continuation na niyang atong gibuhat. Pero sa karon dili pa nato ma full blast kay kinahanglan nato i-relocate sa atong mga ato ang mga ato ang mga kaigsuonan ng mga vendors. Usa sa pinakaimportante sa proyekto ang pulidong electrical system. Naitulo ka mga dagkong transformer sa kuryente ug ang sewage treatment plant nga una mogawas ang tanang tubig gikan sa palengke ngadto sa kanal gisigurong treated na kini ug naasab kini tulo ka mga dagkong tangke nga tag 4,000 gallons ang capacity. Sa part naman sa mga vendors, masulti nato na they will take pride in what the city government has provided for them, the national government has provided for them. The overall effect para po sa atong mga vendors is for them to take pride sa ilang panginabuhian. Other than that, mura siya kini ang murag mahimong catalyst for other local governments in the country to do the same. Gilaumang ma-turnover sa unang quarter sunod tuig ang proyekto ngadto sa lokal nga gobyerno sa Davao City.